Hi, mayat nga hapon. Ay, mayong hapon. Patungi sa simbahan. Day 5 na karon sa among simbang gabi. Skies of a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard. Kita mabulahan usa kung kanunay kita magmakinud-anon ug magmasinugtanon diha sa atong pagpangalagad. Uban sa atong halangdon na pari nga mangulo kanato karon, Reverend Father Marito Barkis C.P., manindog kita ug manipayong ipalanod ang awit sa pagsunod. Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kang gugma sa Dios, ug ang panaliusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Welcome sa atong pagsaulog, garing maandam kita sa pagsaulog ni Santos na Misa, maghinusol na kita sa atong mga sala. Ug diha sa atong paghinusol, atong awiton ang Ginoo sa Thank you.
pagtaob-taob ko atong pasalamatan ng Ginoo para sa mga grasyang nadawat. O Diyos, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel ang imong pulong nga dili kag-asoy sa imong pagbuot o pag-abot ka nam ay iniyamong ipangayo pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak nga buhit hayo ba ang kalimog sa Espiritu Santo Diyos na sa hangtod sa kahangturan. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayong milagro sa imong Ginoong Diyos, bisag kini adto sa kinahinat ng sasyon o sa kinatumiyan sa langit. Apan niingon si akas, dili ako mangayo o dili ko silayan ang Ginoo. O niingon si Isayas, busa pamati o banay ni Dawid, dili pa ba ibo ang imong pagsamok sa mga tao nga imong manusab na samukon ang Diyos? Busa ang Ginoo gayon, muhatag ka nimong timahan o ginimaong nga usa ka batanong dalaga, manangkon o muanak o usa ka lalaki o ngalan niya siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ipadala sa Diyos ang anghel na si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlap Nazaret. May minsay siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlap Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel o nagpalandong kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka o mga anak o lalaki o ngalan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila
ug tawgon siyang anak sa Dios na labing halangdon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw. Magbunta ka. Pasaylo o gugma, aron kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, ang Birhen Maria, maluwas pinaagi sa iyang pagkatao, kay siya man ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen! Amen. Pag-usap ang Ginoo, ang mga mga kaisipan.